Minang! Nana po ni makultay. Mayawa mi sila. Marjon, yes boss. Nadakpan na nimo ang atong target. Wala gi boss kay kusugim dagan. Kinahanglan imo jud tong makuha ang bataa. Kay siya ra ang nagda sa powers sa bato. Siguro on dito na tagda ko boss kay para makumpleto atong powers. Boss, ano sa? Nga naman, Marjon. Tanawa. Boss. Saya to, boss. Di ka masuod sa mong kulto. Boss. Unsa din yung kulto, boss? Kung masuod ka sa mong kulto, mahimo kang gamanan. Mama, papa, anak. In short na sa among PhilHealth. Kami na ang bahala. Sure mo, boss. Uy, ako? May mong gamahanan? Niya akong pamilya? Insurance PhilHealth? Apil na. Ang St. Peter, akong iapil. Kami na ang bahala. Sige, boss. Gusto kayo kung mapil na yung kulto. Pero, unsa mga pamaagya na, boss, para mapil sa yung kulto? Narami pa simot. Tulo ka, Bok. Pero, tabunan ang imong mata. Boss, huwag di na ko matagan ang inyong ipasimot na ko. Saan mo ko ninyo? Kami na ang bahala kung saan ka na mo. Tabunan na ka na mo. Unang simhot. Boss, barag, tanan ako, paano nga paklay? Sakto ka. Ikaduhang simhot. Boss, aslo magbaho. Tanan ako, marag sinigang giling pasayan. Sakto ka. Ikatulong simhot. Mura mag ganang binugok, boss. Nga itlog. Tanan ako, balot gini. Number 18. Sakto ka. Kay, natagan na naman nimo ang tulo, kabutang, nga among gipatagan nimo. Official member na ka sa tribo kulto. O karon, pangadjian na kanako. Kani nga pangadji, para ni sa kausaban nimo. Kana imong brief nga Carter, ato nag-ilistag tibak nga pink. O kani imong dughan, dako majude. Ato nimbrahan. Kung kanimong bulbul nga. Bongot. Ato nimbalbasan. Para mugwapa na kagmaayo. Sige na siya na area. Sige na siya na. Mauna ni nga powers ang imong gipangayo. Palihog, barog.
Ikaw bataa ka ba? Manong sigsikan mo sudan? Imo mo sigsikan sudan? Ibang wala tayong kwarta. Kita may nag-away ni mo. Na Marjol may. Yun sam na ni mo manghod. Ang angma kay sudan ma. Nga nung maglalis mo muna sudan nga na may daghang inununan dito. Ang inununan man nahurot na. Unsay nahurot nga kadaghan ato dito. Ang buang may yang gihurot og lawag dito sa iro. Ay kabuwa! Buwa ka ma. Ano mo manggilog sa iro? Ano mo manggilog sa iro? Ano mo manggilog sa iro? Ha? Okay.